Asa man ka hari patay? Simpre brad, hari ko. Kaog taana unsa man ni. Hari ko. Aw sige, ako'y patay kay ako may daang kapitan. Ipit jud karon ani. Sige na, sugdan na nato na. Wow, nawil bunganan ninyong duha. Ikaw sabot mo sa. Ay, mahimo, patay gyud siya, brad. Mo building of yate. Ba, paita kayo ba na building imong kauban ba? Baligyan ako. Kung bayad sa eleksyon. Pero building pagin napatas, pagin biga. Malakas na kayo ba? Uy, mana imong kauban? Pero ba, basig mga nagpakagdagan ba? Lansat ta sunod eleksyon. Malakas na kayo ba? Sawit pagin. Yati yung mga tao pagka kupras na akong kwarta ba? Awa. Yawa ni mga tawanan ni karon mo. Mo ni eleksyon. Ako anak ko nasapi ginonoy. Ni Tilak si tagaan ko kay leader ko niya. Tagaan pa ko spikas, gipalit pa akong Patay to eh. Ag-animal na akong ka-leader nagpatawhay. Musta ba? Oy, kapitan. Haya-haya kayo. Batay, coke pa lang. Coke pa gino. With royal. Ano man na? Chill na tao man na eleksyon. Haya-haya na. Pay pan. Pay bayabas. O mga Wow. eleksyon ka. Okay. Ta sa mo, brad. maputol na bago ba lang pinalit. Sorry kayo. Ka- Leader mo. Oh, ay panghilabot. Tagorha mag-cellphone. Atong miaging si Manaw. Kay cellphone karon tagorha na mag-cellphone. Oh, muna sa nakuha na ako sa pagka-leader nimo. Matar. Wa ka gabae gid na imong ikaon. Akong kwarta imong gigasto. Imo mangyatag. Napatas mi tungod kay ikaw wala ka mo butar na ako. Nibutar ka na ako. Ni daog ko sa kaboto tanawa napatas mi. Unsay wala ko libutar nimo nga ning kamot kay kung makadaog ka. Pilay mo nakuha na ko. Pagilom. Usta gurong eleksyon no? Murag si miipit man sila ato no? Nga oy. Sus, balo lamang ato nila oy, basta ni butar ko. Ya basig dulon ta nila ba? Mga ipit ta ni ron. Sus, bahala to sila oy, basta nakadawat kong kwarta. Nga oy. Sus, dudusmugin ko yung ari diri. Ayaw ana oy kay basi mga ipit nya ta ana oy. Nga oy. Sus, hadlok mo na ka maipit. Oy, di man ka sweetos kay lihukan oy. Sos ang importante wala ta giipit nga tawo. Nga oy. Pay nakakwarta na ako. Ikaw pay mapasugiso. Ayaw lagi kong duda-duda he. Unya. Katong duha ka bukagan Ngano, dito, basta mo wala ni gain sa'yo naman ka diha. Wala na nimo gipamalit. Kay humana man kog pangamang. Naluoy gani ko nimo. Ato duha dito. Asa man dapat? Basig duha dito silang balay. Tala. Ta. Natawa ng duha ka kagan. At bantay ikaw. Wala mo walay siguro nimo. Ako siguro kay ko nimo ni buton. Butar ko nimo. Kanaw. Ala sus. Kaana sila ipit ani oy. Ipit kita ni ron. Nga oy. Sure pug ka nga ni butar na Dagko kay ko gihatag ani nila. Sure Hoy. pug ka nga. Hoy. Nga oy. Usa man yung tuyo? Bitaw unsa yung tuyo aman mi sala. Unsay walay sala? Nimbutar mo ni atong kapitang putot wala. Ayaw palabi ha. Sorry kap. Pildi pa ko abusaran Ni ko. kapitan. Kani mura wa mo kisali kani mga naunga oy. Nako sali ka na. Nimbutar man mi good. Awar ko. Nga oy. Imo gyusik-usikan og kwarta. Buang. Loyal mo guna nimo good. Awar kani sa libat. Usa po. Ayaw ra kog panaway kay mura pug dili putot. Oh, mura po kag angayan. Putot. Di magilom. Nga oy. Galalis man mo oy. Murag mga ipit magmuana oy. Sos, murag mga itsuraan, sos. Kamo oy.
Kamong duha, kamoy akong pa-witness ipakapitan ako ni kay dako kay nigkuha na akong kwarta. Kamo Imo man tong gihatag nako. gatag pero gitarong tato nimo. Gitarong nako na sila Sige, gatag. di na tamang tagaglangas. Kamoy witness sa kay ako ni pakapitan. Bantay karon na ako ha. Naunsa naman ni oy nga naabot ang kapitan ani. Medyo mga ipit gyud ta ani oy. Ang nga, uy. Buntag nimo dakap. Oh, may buntag. Ayaw sa nimo kalo kay murag hiwi. Ana, Ay, ba- siya. Ana, Kanang kap sa may ato. matar. Namuligi. Hindi maging ko nimo kap. Namuligi. Hindi na ko ikaw na kapitan. Pero Ah, namuligi reklamo, lagi. pare, kap. Dapat Namuligi, reklamo, namuligi. pare, Pildi man ka. Sa ipagawas, nga abi kay na pildi ka, namuligi ka. kap. Namuligi. Ano man ka Nagpakapitan nagpakapitan man ka. Kuwaon ra kwarta niya kap na. Oh. Matar. Kaya grabe niya kaon dito. Nanay bagong kwintas kap oh. Ngano imong kuhaon nga imo naman tong gihatag? Nangayo Wala pa wala man ko. lagi panghatag, yamang giipit. Oy, gihatag na ako. Giipit man niya. Gihatag na ako. Unya ano ni ani pa makadiri? Iniwala na kasabutan. Ay, ipakapitan ako kay lista man kayo. Ano mo imong basol-basolon ano imong pagkapildi mo na dira ka na sayop. Matar kap kaniya habit. Tanawa kap Oh, bisang palong ko na sa Sige kag pamasangin lang ako wala ko ni butan. Mo ba sige ikaw re wala ni butan sa imong kaugalingon dagway. Susiya ko no na imong kaugalingon. Laro ha. Ayaw ko sa sigit pa mo na sa ano. Oh, oh kap si kap. Ayaw sigit pa. Ah, usang Sakto man to yang giingon sa imong leader. Pasi wa ka kabutar sa imong kaugalingon kay nganong gatay man ta. Nya napildi ka na kustos coin. Diipit gyud ka. Ang nga, uy. Hala medyo ipit gyud sila anak kap. Ipit gyud na aron. Pastilan. pag ako amalibuto. Ako pa inisulat. Dito pa nimo ang ako ang imong ngalan mo akong nasulat. Nya kinsa may tanga nato. O di itong Ora man dahil nasalaan ya mamasangil pa ka ha. kani malasas kung kaugalingon. Uy, ano away. Ate, kagamaway kayo. Kalma. Kalma ba? Kalma. Nahiwi. Kalma. Mudaog ra ka sunod. Papildi sunod ka pa. Oh, magpapildi ko sunod. Kay mulansar kog mayor sunod. Oh, itong puha ka. Leader gyapon ko ha. Ang nga oy medyo ipit gini sila. Ang nga, uy.